milyon mapildi ka! Di sugas na yan! Unya ka lang! Unya ka lang! Unya ka lang sa ako ah! Bantay ka lang sa ako unya! Kaya upawan tagyog ka! Upawan tagyog ka! Sa mga tao dili, wa may mga tao mingaw, magkaayo. So na to pagpangampanya ani karon, mga panya ko. Hello! Hello! Kainit na ba kaayo ko eh? Hello! Hi! Dunya ka! Purdapya sublion ta pagkakapitan! Dunya ka purdapya sublion ta pagkakapitan! Ha? Hindi malimtan pa sa dito. Kisa imo kapitan karon? Ay, ikaw. Wala. Ikaw! Ikaw, Yapon. Ikaw! Siyempre, doon yakap. Grabe ka kay! Kusog pa ginagay ko diri ba? Ay, kusog Grabe kayo. ka kusog diri? Number 1 ka diri. Number 1 na Wow! Suga. Lagi si Kudapya. Si Kudapya, auntie. Siya grabe ka bula o ba si Kudapya. Madi. Dawas mo, Madi. Dawas si Kudapya, Madi. Dapat ikaw ang parang anak niya, Madi. Kay sabi ka, Madi. Itong pulaan ang mga tao anak niya. Kay ngani. Grabe kin asya ka kwan. Gabula lang ang baba, pero grabe ka purakot. Magsigig laag-laag. Magsigig travel. Bisag asa mag-travel. Dapat ikaw ang kwan, Madi. Kay ano yan ka ikaw, Madi? Hindi sa madain na siya ka. Ulirang ina ka. May pag ikaw ang parang anak niya, Madi. Tanaong. Uso na iya mga platform. Mo ba? Wala man ni kun sa ko karon. Wala man ni parang sa ko karon, man ni bangga sa ko karon. Ay, wala na yung bangga sa imo. Ka maayo. Kuagi mo bangga sa imo. Sa imong pagkakwartahan, way mo bangga. Wala na, Gid. Wala mo bangga. Lisod sa dugil akong banggaon Wala, lang kasi hindi. sila sa ko. Hindi ka. Wag gyapon sila mahimo kay bunog gyapon sila. Wala ka mo kabalo sa itong mga programa dis kay baguhan sa atong barangay. Tanawa rin sa channel nga Oy. Dukor na piya. Sugi na may nakabalo. Oy, nakabalo. Ay, Nara. Oh. Oh. Akala. Ay, Dukor na piya. Oh, mani. Dukor na piya. Mani. Oh. Akala. Naadya nga itong mga programa tanan sa barangay nga na-implementar na to sa itong barangay. Ang bukid gipigas, gikuha, gikuhatan mga dalan. Ang walay tubig, gikuha og mga tubig, gikuhatan og gikalutan, butang og mga tubig. Ang walay kuryente. Ang walay mga balay, gipang balayan. Ikaw na itong Ang mga balitis, gipang balawan. Number 1 ka din, Yapon. Ang walay mga trabaho, gitagaag trabaho. Ang katong walay mga lingaw, gipatungits. Ang katong tambay. Matambay, Dinyakap. Gipatagaag trabaho, ang mga palahubog gipainom. Gipainom. Unya ang maritis. Maritis Gipang sulduhan. Gipang sulduhan. Yes! Sana ginasya kay palangga kay nako ang mga katauhan diri sa barangay. Pero atong ulan-ulan day dia. Ay sus, safety na. Basta sure lang gid mo, sure lang yun. Sure lang yun. Kaya lang sure lang yun. Ako na makuan. Dunya ka. Kayo. Ha? Pati hamin ay mga problema. Usay gusto ninyo nga check eh. Ay, Usay gusto. China bang? Usay gusto East to West Bank o China Bank? Tarawon, Madi. Nagkising sa chiki, Madi. Mura ba kayo nagikan ang mga chiki, Madi? Gikan niya sa itong kaban sa itong barangay. Tarawon na siya. Pagarapar kayo. Pinangan, di nga naging parang anak niya, Madi. Madi, pag-unang Madi. Pinangan, di nga naging parang anak niya. Kanang gadasa siya, Madi. Wala yung parang niya. Mahadlok ang mga tao na niya. Parang. Junard Makabuntis Junior. Tama na kami. Daghan kayo sa kwarta. Di pang hatag. Dili na, pwede Wala na. man tayo ka Sa na- barangay, lagyan po na sa alam. Wala man tayo baho. Sige na, Madi. Guna. Rine, pirmado na ha? Oh, pirmado na. Saan mo mo? Karding. Manguan ba mo mga tao ha? Mangkabig pa mo mga tao ha? Mga panya. Bantay lang. Bitaw. Bitaw. Dito. Mga panya. May sa musilingan. Kanti na mo. Sige, bantay. 5 mil pre. O, 5 mil. Dunya ka. Oh. 5 5 mil. Kalimut, Dinyakap. Kini. Ay! Dunya ka. Usa man? Kulang man 5 mil kay. Gimbargo akong motor. Kulang pa? Gimbargo kay akong Karusa motor. lang Jimbergo. Gapon. Dapat ako itong mabawi. Way problema basta mo dala kag tao nga isa gatos kabuk. Ay, sobra pa. Ang imo motor no alis na nang ko na obvious.
Sige, sige. Okay ra ka? Dugangi. Okay ra ka ani mo to, alis ra ko bios. Okay kayo. Ha? Okay kayo, Kap. Ato nang di na sa imo. Di na sa imo kay dagan kitag chiki. Atong isuwa na sa nato utro. Pero atong sabot, mutag mo dala kag isa ka gatos ka tawo. 200. Kaya mo lang ka, wala yung kukap. Sige. Sige, go! Karding! 200 katawa! 200 katawa! Dunya, Kap. Muna, bato na ko. Ang akong balay buslo. Di mi katulog ini kagabi kay ulanan mi. Akong ipaayo padungan ko gamay. Pila man katawa imong isaad nako nga imong madala karong kanang kuan October 30. 150 ka tao. 150? 150 oh. Puni sa gamay kay akong ipaayo sa akong balik. Ah, dili gamay kay atong himo at ipasiminto na tayo balay. Kana. Atong ipa French window. Sige. Pa French window na tayo balay. Kini. Atong ipa butahan ng kuan ng kuan. Ipa grills na to. Sige. Ipa kural pag ginato imong balay. Salamat kayo. Dunya ka. Sige. Pero pag daog na ako, ayan na nato kuan. Kani sa karon para siya lang sa ni karon. Pirmado na. Pero na. Pero na. 150 katawa, 200, 150. Sige. Kap. Uy, bangon ta na. Bangon ta ning kuan. Ako ni agod-agod. Muna akong tanang, muna akong agod. Muna ang nagdalag sulti sa kuan. Sa Korea panigikan. Sa Korea panigikan. Go na bagi. Esa. Kabugat nga na sa inyong gipangsangon sa ako. Uy, dili lalim. Dili jud lalim nga kontraho na to na siya nga grabe ka pagarparong istorya na. Uy, sa may problema nimo sa may akong mahimo sa may matabang na ko sa imo. Sako lang. Kagamay basad ka na imo ang kanang gipangandoy. Kagamay ba na imong pangandoy? Ayaw ta. Magbali rice dealer ka. Mag-rice dealer ka rin sa tong barangay. Kana nindot Oh, dunya kap. pila-pila man imong katao imong dalon karon imong masiguro karon nga makabutar gid sa ako karon kuan nga sure gyud. Sure. Mga 170 siguro ka tao. Ay, ang saon ko man ni karon. Luwason ko man yung mga tawhana sa ilang mga gipangmulo. Makadaog baka. The next day. Ay ang eleksyon, Pagkakapitan, magawas na subliyon po ta, ang mga Dunya Kap Kordapia. Ayaw kalimot, ha? tanang Ayaw mga kalimot, ayaw tao, kalimot. Ayaw ngisihan kalimot, na sige. og laman. Pagkakapitan! Tana dayon kung unsay problema, ilaron rata sa tagsing kwenta, para ilang ngalan ang isulat sa balota. O pagkakaroon, midaog na, inigdool na. Supliyon ta, pagkakapitan! Dunya Kap Kordapia! Supliyon ta, ha? Sa karong maabot pinili ay! Supliyon ta! Gikalimtan ra. Pagkakapitan! Dunya Kordapia! Supliyon ta! Supliyon ta, pagkakapitan, ha? Ay, kalimot! Ayaw kalimot! Bro! Hey, Hoy! Hoy! Ano ba yan, mga tao? Ha? Usa balita? Dunya Kap. Ikaw na kita to, kusog na ito. Ikaw ba kumpiyansa man kay ka? Ha? Ano kumpiyansa man? Murag maipit yung gani ba? Maipit ka ani Oh, ba? maipit ka gani dunya kap. Usa man na nga, oy, usa man na. Naay ni parang sa imo taga diha o. Ito. Kaysa man na siya. Nga nagpasya si. Ato ang gali. Kahila sa Tuwagay, kanya tuwagay. no. Kahila sa kanya, wasa na angay. Na maipit Basta ka ni ay. ba? Maipit yung gani ba? Nagpayag ka ni Jasi. Na Anga, oy. Anga, oy. Kaysa man na siya. Uy. Nara. Muna ka. Muna ini bangga sa imo, maipit ka diha ba? Anga, oy. Dula ka. Hoy. Hoy. Nakaila ba ka sa ako? Buntag niya ka. Oo, nakaila kay ko sa imo. Ano man di ay? Usa tong ako nabatian din hugon-hugon nga. Niragan ko na di parang ko ka sa kapagkakapitan. Awot mo, lidagan ko pagkakapitan. Wala kaya ngay, kahilas ni mo! Wala ka na sa kami-kami! Kumingking ka lang! Nasayot ka ba? Nga dugo og sigot ang akong kapital nila sa barangay! Kahilas ni mo! Wala kay kang ngo! Patay gutom! Usa man imong pan! Napay imong talam nun nga! Murag parya sa imo nga murag ako'y kalabaret! Murag ako'y kalabaret! Aw. Kani siya kap?
Swerte ni nga tanom. Ihatag na ko ni nimo. Dili ko na! Dili ko na! Dili ko na! Kay basin o, mao ni makapadaog nimo kap. Hoy, di malas na! Dayon, ulato na lang nato unsay resulta sa eleksyon, ha? Dili lang ta mag-away kay silingan ra man ta. Hilas gigay ka ba? Kisa imong gisaligan! Kisa imong gisaligan, be! Ako ba nimo? Mientras nga naapay mo buong nga oras, mubakaw talang ka! Kawala gyud kay! Wala kay kapasilan! Patay gutom! Tanawan lang nato ni unsay mahitabo. Sos, hilas kaayo! Hilas kay sa nga tanan! Usa ba kay gisaligan ani niya? Usa ba kay gisaligan ani niya? Sos, kalamig kaayo! Tanawon ta lang! Dila na ni may wala laban! Che! Che! 3 days later. Uy! Dunya ka! Hi! Ay, Kamusta? Yakap. Daog na ta? Kumusta nga? Lipay mo kay ka. Siyempre, alangan naman! Ako pala inyong ako pa ikununin niyo! Huy! Matan paris man nata! Ay, sa lipay. Ay, Ay, lipay. Usa to balita pre, Ikon na. Yakap. Dunya ka, maipit ani ba? Perting ipita. Na. Mapildi juga kay Ipit. dako kay glabaw tong Ipit, imong oy. silingan. Aw ipit, oy. Ipit kayo. Perting ipita. Pagsal mo na ba kalambre! Asa ba na imong saan ka 200? Ikaw 150! Ikaw 200! Tambalo-ulo mo na ka! Mga tambalo-ulo sus mo! Mga tambalaslas! Mga tambalaslas! Usa kay gibuhat sa mga karahan! Nga nung napildi ko! Nga nung ka unsa kay nahitabo? Unsa? Sakit akong dugan. Sige. Tabang! Tabang! Nanawag. Sige. Sige. Hello? Dam, napildi ka man. Ha? Unsa? Napildi ka ba? Pagsok mo, oy! O, sure lagi na. Unsa napildi? Huwag ka daw ba? Malintek ka gyud sa ako, ah! Unya ka lang, galintikan ka dyan! Aw, lintik, oy. Ay, sure! Lagi. Nga na mapildi ko! O, may resulta ko da. Ang akong giwan nga kwarta 20 million, mapildi ka! Ito na magpili. Litsugas na dyan! Oy, oy. Unya ka lang! Ano, Dam? Unya ka lang! What sira ba Unya ka lang sa ako, ah! Bantay ka lang sa kuha niya! Ikaw, what Kaya sira man upawan ka? tagyog ka! Uy. Upawan tagyog ka! Meanwhile, Hala. Mauni nga kaingon ba? Ako ning gihatag kang madam pero iyahan ang giwakli. Wa siya mo tuo sa akong giingon tan-awa. Ako'y nakadaog karon. Hi! Shout out! This is Cordapian Explorer! Shout out ya sa Sarangani Vines! Boy Tikal, Cordapian Olivia, the artistang mini! Redin! Yukrap Vlog! Lens Anything! Sabi to, sige, ikaw sa... Shout out na ko sa akong mamahimong followers pohon. Yes! Si Madi! First time. Madi! Ikaw, shout out! Shout out sa ako mga igsoon diya sa Taguluan, sa akong papa, kang Iris, Ailo, shout out. O sa akong kauban sa una sa Manila, si Norilyn Absidi, akong friend. O Shout para- out po kang Adino, Boss Adino TV. Christy Aguirre sa Provincial Hospital, Shout ang mga out, doctors Sol. din na. Ako mga followers sa Ingog City. Daday, mga Upaon family and Galiana family of course. Ayon sa diri sa Cagayan City, sa Bukidnon, Sarangani and Iligan and Zamboanga. Hey! No!